Turning back the hands of time. Mga love stories on rewind. Dear M.O.R. Ang pinakamaayo. Pinakautukan. Heartthrob ng puso ko. Master Poppy, lahiro jud ka! Hashtag Dear M.O.R. Haba ng hair. Ingon bitaw ko, pangitaan niyag bikil. Unya, dito pagod siya makikistorya sa katong iyang mahal. Unya, gadawaton pagod, tapos na pa yung mga secret. Alam na! Kabalo na siya nga cheating, iya pagyapong gipadayon. Mayo na. Di na confuse ka karon. Sugod na sa ginagmay, mudako na siya, hantod. May lagi. Haba ng hair niya, pinag-aagawan siya ng dalawang lalaki. Sige, sa katong mga katong gusto mo, kinsa man inyong pilion, si Brent o si Dexter? Ingna ko ngano kana sila ang imong gipili. Tawag karon sa gusto nga mo hatag sa ilang opinion ani. Daring ako. Ha? Unsa? Hello. Kinsa ni? Si kuan ni si Janjan ni Janjan. Si Janjan? Si Janjan ni? Si Janjan? Jan. Taga Bilya ni Taga Bilya Nueva, si Janjan lagi. Oh, Janjan. Balik-balik. Imong ngalan ba kay balik-balik imong ngalan tapos mo istorya kay balik-balik. Si Janjan taga Bilya Nueva ni, taga Bilya. Sorry. Wala ni man na nabantayan sa himself, Jan. Wala kay. Ay, wala kay wala. Musta Jan? Say pila edad Jan? 20 na rin, Mr. Pop. Ha? 20. 20. Nana kay uyab Jan, minyo na unsa man? Di ko minyo no, nana ni uyab noon. Na. Charla na Jan ha, kancha na Jan. Happy kayo karon Mr. Pops ba? Karon may nakasulod Mr. Pops. Karon lagi nakasunod lagi Master Pops. Karon gyud nakasulod. Karon Jan, kaning nakarelate ba ka or naalang kay gusto nga ipahiwatig or i-advise kang kuan? Ako lang i-advise sa kang kuan. Mag-advise lang ko. Kang sali og sa mga tao nga mga pareha kang sali nga naglibog taon. Ako lang i-advise unta siya nga. Kinsa may imong pilion? Asa man ka? Team Brent ka or Team Dexter? Team Dexter ko. Katong iyang present ka boyfriend. Ato yung ex. Ato ikadua. Di ka present gani. Si kan Dexter. Kan Dexter lagi katong nakasapon sa flowers. Ngano man siya man imong gusto nga iyang pilion? Siya man gud ang pamigod nga gusto gud niya nga igugmaon si Sally nga yung pananggalog taron. Si Brent day nga na mangyapon si Brent. Pero yara magiging pasakitan si Sally man gud. Pero di ba everybody deserves a second chance? Di ba kung ikaw di ba kung ikaw makasala, ikaw lang ha, ako lang kuan ha. What if kung ikaw ang makasala, di ba gusto pud nimo nga pasayloon ka o hatangan kag another chance? Tama dili? Tama mangyapon pero kung sa ako lang kung ako masakitan, kung iyang gipasakitan, dili na gyud ako sa balikan ang tao nga nagpasaya sa ako karon siya na gyud ang akong yugmaon. Pero ikaw nga nasakitan, ikaw man ang magsisi karon kay ni balik naman pud tong kuan. Di ba? Dawaton ako. Dawaton nimo ang kasakit. Dawaton ako ang kasakit. Kay ako mang sulo. Nganong lahi man gastorya diha? Nga akong gibiyahan sa Sally. Si Sally.
Kung ikaw man si Sally karon, Ay, kung ako si Sally. kung ikaw si Sally, di ba imong ayaw sa paminaw diya sa imong amigo diya kay nalibog pud na. Sige. Oh, Totoo. kung ikaw si Sally, di ba ang imong pilion kay si Dexter kanang karon ni mga uyab, tama? Oo. Oh. Tama. Kay, di ba, ingon ka, kay, gipasakitan naman ko ato ni Brent, so si Dexter na karon ang, unsa to? Si Dexter na karon ng nagmasaya. Balag masakitan ka, Oo, balag masakitan ko. nga naa si Na Brent. si Ben siya, si Ben. Bahala na, basta kay, ang kaning bag-o karon mo'y mas kuan na ay right sa ako. Oo. Sige. Oo. Jan. Sige, greet na tanan diya dyan, yung mga barkada diya dyan. Sige, great. Because ng mga barkada din, sila Hiniral, sila Dongsak, sila Ande, ni Rio, Edgar, diri sa Koyos Beach tanan. Ako sila gi-greet. O greet lang buday ko sa Tagalanisi o Tagawati na akong uyab dyan ang kuyo. Si Irene, hoy. Mora. Wala mo. Pasayawan mo tagabi. Sayasan mo. Sige, go. Sayaw ang mga bilar. Yeah, Musayaw ang mga bilar. Mga bilar. Kadlawong dako. Musayaw pa sila, mga bilar. Mga bilar. Ay, gini ka kami sa top. Andangin na ninyong bisyo, ha? Oo, masarap. Dita, salamat. Gini ka kami sa top. Kay Kwan Gid ka nang nag-duty, gini ka ron. Uy, salamat kay nalingaw gyapon mo sa atong istorya. Namina, gini sa mong imo ka sa top. Kay kalingaw, gini ani. Lagi kay galingaw ba abo di malingaw gid mo, di ba? Kay galingaw ba? Lagi. Lagi. Balik dyan. And next caller na po. Salamat dyan. Next caller tabi. Kuan ang tawag ana sa English, stutter. Kanang mag-stutter bitaw kanang Dobi ba kaning kanang ana bitaw mag-storya. Stutter ang tawag ana. S-T-U-T-T-E-R. Hello, may gabi. Hello, ang gabi. Hello. Tamo. Amo kay May? Lo, Tamo kayo eh. singalan nimo. Ako din si Hella. Ha? Hella. Hella, he. Taga-asa si Hella. Taguan. Tuluan. Ipasayaw mga bilar. Mga bilar. Oy, lahi na mong gibilaran. Sa inyong gibilaran dia? Ha? Unsa inyong gibilaran? Ay, nagkuhan may sa mga kuan, mga documentation. Unsa man na sa school? Yeah. Pila na edad ninyo? Ha? Pila yung mga edad ninyo? I'm 20 years old. 20. Yeah. Sige. Daubi, so na-confuse na po ka one time in your life? Medyo good, Mr. Poppy. Wala pa ka move on tapos nag-uyab-uyab kaglain, ana? Sige, Mr. Poppy. Ako ang kuan karon is na ako'y duha ka uyab. Nya, proud pa kay ka, ha? Dili mong good. Grabe siya. Ngano na unsa man na? Ngano gaunsa man ang pagkahitabuha lugar be? Kuan. Paki-explain. Ang akong ex kibali is kanang nagbulag ni adto. Ngayon, nakauyab na din ko. So, nakigbalik din to kong ex. So, nakoy uyab, ako din siyang gibalikan gyapon. So, Time pa nga nung gibalikan man nimo imong ex. Kay gugma man lagi daw. Unya, ang imong uyab karon katong nauyab nimo dili lugar to gugma. Gugma gyapon. Nabaday gugma nga imong pasakitan. Dili mo gumito
Problem mo nang gay pag-ignon nga sana dalawa ang puso ko. Unya, isa ra man na, day. Pwede niya pong tungaon. Sige, tungaon na to, day. Kutsilya tong gamit, day. Gabas. Pwede katuluhan, Master Poppy. Pwede katuluhon gyud di ay. So okay ra gyud kay tanan di ay. Dili kaya playgirl ang tawag sa imo ana? Wala sige na, uy, grabe siya. Hala, na guilty siya ay. Unsay maayo buhaton na day? O gani, galibog ko, Master Poppy. Unsay na maayo buhaton? Mas maayo. Unsay maayo? Unsa man na magbase tag Biblia ani unsa man? Dili, ang ganoon, minamin. Kay bisag bali-balihon nimo day. Sige, wala pang mo nagkasal o sige, pero adultery gyapon na day. Nagpractice gyapon kag adultery. Samo? Tinuod dili. Pwede Japon. Ang tinuod ra ba kay sakit? Hello, grabe siya. Sakit dili. It's you. Samo. So, insa may pilion day, si Brent or si Dexter? Kuan, si Brent. Kay? Kay Kuan, ay si Dexter, di ay. Kay? Ingano, Mr. Poppy, kanang siya man ang nagpuli sa sakit ni Kuan, nga gibuhat sa iyang ex, diba? So, mas ma-prefer ko nga iyang pilion iyang Kuan, uyab gid karon. Pero dili kaya day, dili to tinuod nga love, kay panikip butas lang to? Love man gyapon niya, Mr. Poppy. Klaro man gyapon. Love? Pero ako, Basin in the first place, wala siya kabaloon sa gide ang love. dili ay. Kay kung love nimo ang tao, no? Ingani ni siya, kung love nimo ang tao, willing ka mo sacrifice. Mausad. And Igo ko ba? kung dili ka maka-sacrifice sa isa sa ila, selfish ka. Okay, bay, naigo ko sa imong lingon, bay. Gusto ba ka mahimong selfish forever? Dili, sad. Di pagpili na. ABCD, lugar. Ano siya ABCD, AB ramang good? Ay, AB, I'm sorry. Anong Kasi daghan? mawag makakita pa kung ikatulo. Naghandom pa day ka, gwapa kay kalhaba ng hair. Oh, nakarelate ko. Oh, anya ang kuan na day kay karma man na mahitabuan na day, mawala na ino yung mapilian nimo day. Lagi mo po sa ingon sa ako, pero mabot ram panahon nga mamili dito ko sa ila, pero di pa karon. Dili pa karon kay gabi ina kay tanan. Lagi gawin ito karon. Ugma siguro pohon pag mata nimo. Kay So, bas paano dito? basin kulang lang na gyud na siya og pag-ampo day. So, mag-ampuar, lugar ko, lodhan yun. Oo, sa bandiyay ako. Sa klase nga pagluhod. Dili man na sa pagluhod, pwede man ka mag-ampo nga mataimtim nga di ka kaluhod. Basta day magluhod, mauna dayon mataimtim na iuban plastic ra na naglod-load na diya. Di ba? Ang importante unsay nasa imong heart nga gusto nimo mahitabo sa imong life. You want a happy life or you want a confused life nga sad? Okay. Nga abi nimog happy kay imong gikuan ang duha pero ang duha nagsakit. Piling nimo happy lang. So, ay, mga kuan, magyapon ko, maka-free gyapon ko, Mr. Poppy, sa selfish kid ko. I hope ka na imong i-reflect nga nang ingnon nimo si Lord nga. Lord, unsaon man ni Lord nga ingani man akong gaka-feel. Gusto ko na si Lord, kaya mo na siyang yapil-apil ba? Dili, always man na siya sa atong life. Apilon man gyud na siya sa atong love life. Ang atong mga desisyon, di ba, mag-decide man ka, paminaw. Di ba, ikaw na-confuse man ka sa pagdesisyon nimo. Apilon gyud nimo si Lord permi sa atong mga desisyon. Tanan, kita tanan na minaw ron. Apilon na to ang Ginoo permi sa atong mga desisyon. Meaning, Lord, tambagi ko unsa akong buhaton ani. Dili kay ikaw lang magbuot, Lord, love man ganawa siya. Ganisa siya, Lord, love na ko. Si ako lang po siyang sugton, Lord, ha. Tapos siya, ambot lang, Lord, ha. Ikaw na bahala, Lord, ha. Ambot lang, Lord. Tsunami ray makapabulag na mo, Lord. Ambot lang, Lord. Ana, Lord ka, permi. Ino ni mo nga. Dili inga na, before ta mag-decide sa atong mga labi na kay importante ning part sa atong life. Di ba? Mga importanteng aspects sa atong life. Lahi na po tong kuan, lahi po ning love life, lahi po ng trabaho, lahi po ang mga pamilya na. Every decision making nato mag-ampo ta unsa may atong buhaton ani Lord. Say buhaton nako, Lord, hatay ko, tambagi ko. Manawag ba ko ni Master Poppy para tambagan kog insakto?
Siya na ba ang maka-answer, Lord? Pag mingan, Tagay kong number ni mo, Mr. Poppy. kani ako na ng number. Gabot-bot. Yung mga tamagog number nimo kay wala pa man tay kuan transaction sa business. Ibay. Gawas kung nakay business transaction nga abot og 1 million. Yata ginawa kong number but Okay, haya, good. pero ingana na siya day ha. Ayaw gyud pagdalos-dalos sa mga decision sa kinabuhi. Thank you so much. Pag ampo permi ha, akong ampo sa imo nga malamdagan na ka kinsa gipilion sa ila kay dili pwede nga duha day or else threesome ang may tabo. Mura ganahan ka lagi. Mangod kilamit ka mag-inom ganyan. The bar diri na sa lamin na nagulat. Wa ko'y L, di ko gainom. Nagabusyon. Pero pag di kainom nga. Wa lagi ko'y L nga dili ko gainom lagi. What? Lah. Uban ba ita? Ha? Hoy, kuan na siya kanang No, wala ko mo na remember. libel case na siya day. Bitaw, salamat kay sa insa itong ngalan nimo? Kuan, hela. Hela, imong gipili si Dexter gyapon. Oo. Sige. Hela, sige, unsa may akong maalaga sa imo, Hela? Pwede ka mag-request og song, Sir Poppy? Unsa nga song? Ay, kuan na lang kanang sitawan ni Perfect. Perfect. Oo, tapos pwede mag-greet. Sige, go. Greet lang ko ni Clark dire nga nagunting-gunting nga nagtabang sa mua ni Cynthia ug ni Milano nga natulog na grabing hagok dito siya nagigda sa kumpet. Wa ko'y L lagi ana. Kamukha ka ba? Dayo. Then regards po din ko sa mga taga TCCians, mga MAPI majors nga ready na para final demonstration para umabot na mo nga kuan SP. Mana? Okay. Thank you. Thank you. Bye-bye. Bye. Another caller po tayo. Napa tayo 3 minutes. Hello, may gabi. No, may gabi, Master Paul. Brad, kinsay pilion dapat ni Sally, Brad? Para sa ako is Dexter. Si Dexter katong bag-o. Kay. May kuan manggod murag siyang misalog niya lalay kang Sally. So mas deserving siya nga siyang magmalipay ang uban ni Sally. Mas dako ang iyang gisacrifice kaysa kay Brent. Kay murag kato si Brent is sa ngalan nga nagduwa-duwa na murag Alison na di kay gaduwa-duwa. Pero motuog yapon ka nga everybody deserves a second chance. Siguro sa uban pero sa akong side kay murag relate magid kay kuan eh. Ano man? Kaya nung katong caller ni mo gapon Master Pop atong bantay sa lakay. Ako to gapon. Nya. Tong bugnog simod ba? Oo, and then? So mo tong nakarelate dito kay murag nahitabo ba is murag bantay sa lakay gapon si Dexter yang tactics ato. Okay. Di ba kada kuan nila ni Brinto ni Sally kay nasa Verme. Sumotong ka sa akong decision is mas angay piliyon si Dexter kung para kang Brent. Murag nagduwa-duwa pa kang Sally. O in terms po na ng second chance, yagi po ko na nga nga ko ex sa una nga gusto makigbalik pero para sa ako so ano ako gitagag chance kay nihatag na magkasakit daan. So dili na kuan pwede pa mag second chance pero depende na sa tao. Depende ra gyud sa tao pero na may uban nga lisod mo pud kay mo tagag second chance na kay masakitan laan nga wa kay pasakitan. Oo kanang ingani nga sitwasyon no. Na uyab Kaya na niya. sitwasyon ba? Uyab na dili na gyud ka maghatag second chance ana kay naa namang kay lain gyud. Nana kay Pero tatog single pa si Sally, di Oo. ang second chance mahatag pa. Tama. Pero nga na nga ni-commit na siya sa lain, lisod na. Ang sala man gud po ni Sally kay iyang gi-entertain si Brent balik. Oo. Di ba? Bakit si Sala? Okay. Kung wala to niya gipansin lang si Brent like ayaw na sige text ako bi kay nana koy uyab murag something nga na bitaw unta. Bisan pag gugmaan siya man gud gyapon ni amin nga murag
lagi love pat man ta ka pero ana di ba? Yun siya nga murag love pagyapon ta ka, sugton pa unta ta ka kung wala pa koy lain. So murag gihatagan niya chance si Brent, iya siyang murag gihatagan gisulsulan niya tungod sa iyang gugma nagpa-weak siya ba, nagpa-weak. O di nawa naglibog na nun siya karon. Kaya ang duwa na kalalaking may porsigido kayo nga ikuan siya. Oo. Nako. Okay, nakasayop to ni Sally. Kumbaga, sa mga listeners nato karon, ayaw na sugdi. Oo, Hindi mo gusto nga malibog mo, ayaw na sugdi nga isulsulan ninyo inyong mga ginagmay lang i-text text rabasad ni Master Pupi. Unsa may lain, unsa may nakakuan na text ra may misa kong ex. lagi. Mao na karon. O di nag Ang gamay mo dako. mo lagi. Ang gamay mo dako. Oo. Labi nag kamoton. Bulag mo dako. Labi nag kamoton. Dali kay kanang gibuhat ni Sally murag nabuhat magyapon na sa akong partner sa una. Atong nagbulag sila sa iyang ex pero ang nakalay lang sa ila is pero merong paramdam sa iyang ex. Nagtukan sa kwadaan nga mo igisinamok lagi to. Pero piling kay siya baka kuan. So ang diferensya lang nila is nagtukan to kung kuan. And then imong gitabangan nga maka-move on gid siya, dili gid siya magkuan. Dili gid ningon gid siya nga gusto ko, dili ka ningon siya sa ako gusto ko nga dili ka magduda sa ako So gusto ko istoryaw na ko siya while naka-on call. So gibot yun niya. Naminaw ko. So mapod to nga akong trasaya is nagpabilin nga sakto gid ay mo gid siya feelings nga mubalik pa siya ex. Otong naka-assure gid ko nga ako na gid ni. Good for you ha. Nakaduan na ganing anak master ko. Good for you at least kanang naa siya ipamaagi nga dili ka magduda. Kana man na. And then ang trust na pagyapon nagnatili. Si Sally nagbuhat po siya paagi nga ingon nato. Saan naman noon nga kuha naman noon, nagsikret-sikret naman noon. Kato palang pag-move niya nga na siya sikreto gamay, basta mamakak na kani ka sa imong partner. Cheating ready. Dapat, example sa mga listeners karon nga nakapamakak na sa ilang partner, may inyo na lang ng undangan, tapos ayaw na pamakak, kung dili ka gusto nga istorya sa iya, ang tinuod, undangin na lang sana. Undangin na lang na. And then, sige, ayaw na lang istorya sa iya para di siya masakitan, pero undangin na gyud. Ay, nagiduturo ha. Pero kung nayuban, makakaya nga, ay, sorry, nakapamakak ra ba ko ato nga timing ana, pero masakitan siya, pero at the same time, imo nag yung i-prove sa iya nga, dili nagko-ing ana, pero mo lagi, mas maayo po usay nga, isikreto na lang gyud ang tanan, undangi lang gyud na. Sikreto ni mong kung kasara gani, sikreto rin ng kasa, pero ay dotro ha. Dili kay sikreto ni mong kasa, pero kasundan pagkadua. Hoy! Oo, lagi. Di na maayo. Ay, ambot na nila, oy. Nga naman gud na sila, oy. Pero ako pilig lagi ko sa akong partner karon kay pag-aksyon balik siya ko yung communicate ito kan siya diretso sa ako ha. So Team Dexter ka, unsay imong message sa imong partner? Pagpasalamat lang ko ka sa Tagalog pa sa kabila ng lahat ako pinili mo. Grabe! Diya kaya nagbantay sa lakay. Nya karon pa gyud. Oo. Haba ng hair. Kaya gapon. Nanawag mo ko ni mo gapon. Ako tong last caller ni mo gapon. Pasensya na gyud kay sa akong mga caller. Usay di na ako kay numdum ba sa kadaghan sa mga caller sa kadaghan nga mga adlaw. Murag kamo na gyud makahinumdum sa ako kay syempre kamo gay caller ato pero ako di na ako may isa-isa gyud tanan ha. Depende na sa ako madumduman lang gyud, pasensya na gyud. Sige, unsay imong kuan, team song? Nagrig ko ya, chetok kata gusto pa bidawon karon. You and I, and then mag-greet ka? Dili na. Taron na ko ang pattern ako nga di ko mapangka. Kinsa ba ning you and I nga kanta?
Renz Verano. Dili murag ka ng karaan bitaw siya nga kuan. Si Kinaraan na. si Madeleine Kane. Yuan ni ba na? Ayuan na lagi murag. Charlie Rich. Sige. Charlie Rich. Murag ka na karaan na. Or kani si Eddie Rabbit. Na may paminaw. Sa radyo magtalwap. Ha? Di na mo? Asa daw. Paminaw. Paminaw. Okay, ito na. Just you and I. Kana ba? Or... Kada. Oo. Kana? Kada. Sige. Salamat kaya. Sige, thank you, Pastor Pope. Salamat. There you go, mga migs, mga kapamilya. Ang atong mga callers for the night. Kaya salamat sa mga naghatag po silang opinion. Di na ako mabasa tanan kung naamoy ko andiha. And then, sa mga... Sa tanang mga nagbilar-bilar karon, thank you so much ha. Sa inyong kahago. Wala na tayong igong time mga pamilya kay 12:07 na. This is Master Poppy saying, don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka namang maganda i-comment, huwag ka nang kumoment. Sa tanang mga Dexter diha, pareha og sitwasyon ni Dexter, laban lang. Sa mga tanan nga na confused diha, adun ako'y quote para sa inyo. But before that, sa mga single ladies and single moms, itaas inyong mga kamay kay mukis na ko sa inyong ilok. Ready? Ready? Ito na ang ating kasabihan para sa atong mga confused nga mga kapamilya diha. Dili nimo pwedeng sundon ang imong kasing-kasing kung mas naglibog pa kini kaysa sa imong huna-huna.